Gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang habagatang Sugbo, samtang Signal number 1 ang ubang bahin sa probinsya karong Huwebes, Pebrero 5, tungod sa Tropical Storm Basyang. Apan Miyerkules pa lang sa gabi, may anunsyo na og kanselasyon sa klase sa public schools ang pipila ka local government units, ilabi na sa Metro Cebu. Ug gisundan kini sa province-wide executive order isip acting governor gikan ni Vice Gobernador Glenn Soco alang sa class suspension sa tanang public o private schools sa tibuok lalawigan. Gani, may bisita si Soco sa lungsod sa Argao, pagsusi sa ilang pagpangandam sa bagyo sama sa evacuation centers o sitwasyon sa pantalan sa Taluot nga una sang may kanselar sa mga biyahe sa kadagatan nunot sa gale warning. Kung kaning nasa akong likod, mo ni siya nga atong municipal gym nga mo'y ilahang gitagana nga utangan nila sa mga relief goods ug himuon sad nga evacuation center, no. Ug diri sa habagatang bahin nakita nato nga ang mga tao naginahinay na ug preparar sa umaabot nga bagyo. Gibisita sab ni Soco ang Carcar City, partikular na ang flood-prone area sa syudad nga nakasinati og grabing pagbaha sa pag-igo sa milabayng bagyo sa miaging tuig. Samtang sa Gobernador Pamela Baricuatro, may anunsyo sa pagputol siyang opisyal nga biyahe sa Fujian, China aron personal nga makaatiman sa mga Sugbuanon atol sa epekto sa bagyo. Si Cebu City Mayor Nestor Archival nangunay sab sa paghatag og mga direktiba ngadto sa mga miyembro sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office atol silang deployment karong Huwebes sa hapon. Matod sa pangu sa Disaster Council nga si Konsehal Dave Tumulak, pre-positioned na ang maikipo sa syudad. As of 10 o'clock this morning, we already pre-positioned our heavy equipments sa mga rural barangays in City of Cebu, including the preparation of the heavy equipment diri sa ato ang Cebu City proper. Gipahibaw sad niini nga dunay mga buses nga gideploy ang dakbayan nga motanyag og libreng sakay aron sayo nga makapauli ang mga trabahante ug makapangandam sa bagyo. May coordinate na sab ang syudad sa mga utility companies aron masiguro ang supply sa kuryente ug tubig sa dakbayan. Gibutyag sa weather specialist sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun Pag-asa, Jomer Eclarino, nga sugod Huwebes sa gabi ug dayong Biyernes, mas dako ang kahigayunan sa kusog nga pag-uwan ug paghuros sa hangin sa Sugbo ug ubang bahin sa Kabisayan. And tonight up to tomorrow, that is critical, no, na natin nakita na mga kusog na mga pag-uwan. So bantayanan nato, don't be complacent, no, because kining 50 to 100 millimeters amount of rainfall sa Cebu and 100 to 200 millimeters amount of rainfall sa Bohol is daghan siyang uwan o delikado sa atong mga flash floods, landslide prone areas, and also kining mga dool sa dagpuyo dool sa sapa can cause gitawag nato na baha o landslides. Ang bagyong Basyang gitakda nga molandfall sa Surigao del Sur karong Huwebes ug molahos sa Kabisayan. Sa adlawng Biyernes, gitakdang moagi kini sa Bohol Sea ug molandfall sa Siquijor o habagatang bahin sa Negros Oriental. Kini si Angelica Faisanyal alang sa MyTV, Cebu.